Maayong buntag mga kaigsuunan. Salamat sa Ginoo sa iyang gihatag usab karon nga oportunidad nga magkauban na usab kita uh, magasimba sa Ginoo. Welcome to Golden City Alliance Fellowship ug sa mga kaigsunan, usab nga naa sa ilang panimalay. Luyo niining maskara dako ang ako ang pahiyom ug pagpasalamat sa akong kasing-kasing kay nakauban ko kamo karong adlawa. Salamat kaayo sa Ginoo. O ato uh, ang pagasugdan ang pagtuon sa iyahang pulong, pinaagi sa paghangyo no, sa iyahang balaang presensya. Atong iduko ang ato ang mga ulo, mga igsuon. Salamat o Diyos sa oportunidad nga kami makatapok aron makasimba ka nimo diha sa espiritu uh, spirito o sa kamatuuran. Naghangyo kami o Diyos sa imuhang grasya o kaalam karong panahuna nga bisan asa man kami karong uh, adlawa o Dios ang imuhang presensya gayod, pinaagi sa imuhang pulong ang amuang matagamtaman ug makigsulti sa among tagsatagsa tagsa kakasing-kasing nagaampo ko o Dios nga imuhang uh, tagaan o Dios ug uh, kahupay kalipay kalinaw ang tanang mga kasing-kasing uh, aduna na anaas sa kabalaka, uh, kahadlok o mga kasakit karong panahuna. Amo unta o Dios mabatian nga ikaw ang amo ang Dios nga halangdon o bantugan uh, mas labaw pa ni ining amo ang mga giagian karong panahuna. Kanimo o Dios ang dungog og himaya sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mga ato ang basahon ang uh, pulong sa Dios karong kabuntaga uh, kabuntagon og ato a kining uh, pagatun usab. Mo sunod mo kanako diha sa hilom lamang uh, kung naa ka moy Biblia abliha palihog sa Hebreo Uno, Jis hantod sa 14. Uno, jis hantod sa 14. Nagingon ang pulong sa Dios og ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagtukod sa kalibutan ug ang mga kalangitan buhat sa imuhang mga kamot sa imong mga kamot sila mga wagtang apan ikaw magapabilin silang tanan ma madaan sama sa bisti muda madaan sama sa bisti sama sa kupo sila imong pagalukoton ug sila pag Apan ikaw maora, mao, mao sa gihapon ugwalay pagkatapos ang imong katulgan, sakto ba ko? Katuigan, libat na eh. Apan kinsabang manulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo hangtod ang imong mga kaaway mahimo konang tumbanan sa imong mga tiil. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong nga atong pagatun-an karong kabuntagon. Una pagyod isa. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Amen. Ang pulong sa Dios karong kabuntagon ato ang gitituluhan og ang pagkahalangdon ni Kristo Uh, ang pagkahalang ni Kristo. Sa in English niya, ako siyang gihimo nga how great is our Christ or how great is our Jesus. Gituyo na nako nga titulo kay sa lima katuig kapin nga kami nakigkauban or nag ministry dinhi no kauban sa atong mga kaigsuonan dinhi sa GCAF Aku agayong manotis nga aduna gayud kita'y favorite song isip simbahan, no sa bisan asa nga panahon madunggan gyud ni nako nga kanta, kining how great is our God, no, <laughs> ah, ambo't og inyuhaban ng manotis, or inyuhabang ma uh, na, na madunggan kanunay, gyud ni ang go-to song sa mga jika-first o dito man sa kanang gamay nga pundok-pundok o din himan sa simbahan, pirmigyod na ito nang ginakanta ang How Great Is Our God. O maunang ato ang gitituluhan karon ang pagkahalang dun or How Great Is Our Christ. O gato ka nang tubagon nga pangutana o sahay manggod kay sa kanta, uh, malimtan na ang lyrics. Dili na nato matubag kung unsa bagayod kahalang dun ang ato ang ginoo ato ang Dios nga si Hesus Kristo. Tubagaw nato na karong kabuntagon mga igsuon. Kining pagkahalang don, pagkabantugan o pagkasikat ato aning uh, bantayan kay na ako'y usa ka istorya nga na na uh, sani nakaplagan kadtong bata pa ko og gantod karon nat ko nga dili magyud nako ni siya malimtan ang tait, uh, ang title aning nga, uh, nga istorya sa libro no uh, English nga textbook sa elementary man siguro ko ani kay kining the boastful shrimp or kining pasayan nga paborito ni David kaunon og sa uban pasayan perting lamia nga kanang unsa ba hambugiroon uh, tikalon damo gitikal, tikal nga, pasayan uh, nagingon ang istorya nga o kining pasayan, tinuod man nga ambungan siya, guapo siya. Pero hilawihan gayud katikalon, nga bisan asa siya mo adto, iyahag yung ihulagway kung unsa kahait ang iyahang espada nga naa sa iyang ilong o kung unsa kagahi ang iyahang panit no sa shell nga iyahang nga naa siya batanon pa kini siya bisag asa siya muadto, iya kining ipanghambog o unsa siya kahalang dun, kay gusto siya makabalo ang tanan kung unsa gayud siya kabantugan na ay tiguwang nga pasayan nga miduol kaniya og niingon bantay-bantay ka dong kay bata pa ka naapay uban nga wala nimo nahibal-an ni ining kalibutana ilabi na gayud kining mga mangingisda nga ug madakpan gani ka patay gyud ka ani ingon ang kining pasayan nga hambugi roon. ah kadtong mga mangingisda nga humok kaayo og panit nga ang ilahang sel kay naalang sa tumoy sa ilahang kamot makatilaw to sila sa ako ang espada wa gyud sila ilaing padulngan ingon ang shrimp boastful shrimp Makita gayud nila kung unsa ko kahalang don, kung unsa kahait akong espada ug kung unsa kagahi ang ako ang panit. Ug tinuod man samtang gasigi siya og panghambog na ay niabot nga baruto nga adunay mangingisda. Ingon siya mauna ni ang ako ang panahon nga ipakita nako sa mga mangingisda kung unsa ko kabantugan ug unsa ko kamaayo. So ni, ni siya padulong dito baruto ug nagliad-liad kay unsa siya kamaayo lagi og unsa siya kakusgan. Tinuod man na bantayan siya og sa mangingisda o dito gituboy sa mangingisda ang iyahang net o nadakpan gayod kining pambugiroon uh, nga pasayan. Unya sunod na lang dayon na anas siya sugbahan. Gisugba na siya ang iyahang panit pula-pula grabe kayo ka tambok grabe kayo ka, ka juicy unya pag serve didto sa plato tinuod gayud nahitabo ang iyang pagkahalang don kay niingon man ang gakaon sa iya wow kalami Katambok, tambok grabe ka pula o grabe ka juicy nga uh, unsa ni kaning pasayan gikaon na dayon like every other story mangutana man dayon na ang teacher unsa may moral story niining ato ang boastful shrimp. Hambugiroon nga pasayan. Ang ako ang nakita kay kinilamang. Pagbantay sa pangandoy nga mahimong halangdon, doon. Pagbantay sa imuhang pangandoy nga mahimo kang bantugan, halang doon or maayo sikat. Kay basin unya sa imuhang panlantaw sa imong kaugalingon nga dapat ka itratar nga usa ka bantugan, mugamay na unya ang imong panlantaw sa Dios. Or kung kay mga tao nga gilantaw nga halangdon don, or unsa man nga mga butang nga halangdon importante sa imuhang kinabuhi, pagbantay gihapon igsuon, kay basin ka na, mutupong na sa imuhang panlantaw usab sa kahalang sa Dios. Mga igsuon, ang Dios halangdon og wala giyoy makatupong sa iyahang kahalangdon kung ikumpara man nimo siya sa bisan unsa nga mga butang magsugod na kini kasing-kasing nga idolatros kay dili man makumpara ang Diyos sa unsamang mga uh, butang niining kalibutana kinsamang mga tawo niining kalibutana bisan ang mga manulunda o mga anghel Ato aka nang nakaplagan miaging aging Domingo nga nibasa kita sa unsa gayud kahalang dun ang Dios. Niingon sa Hebreo uh, uh, bersikulo 3, 1:3 sa 4. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis uh, sa mga sala sa katauhan, siya milingkod sa tuo sa halang dun sa kahitasan, sanglit mahimo man siyang labaw pa sa mga manulunda maingon nga ang ngalan nga nadawat niya labaw man usab kahalang don kaysa sa ila si Jesus kini ang giistoryahan o gikumpara siya sa mga manulunda o niingon ang magwawali o magsusulat sa Hebrohanon nga dili makumpara si Jesus sa mga manulunda o sa unsamang mga binuhat nga mga butang. Atua kining lantawon mga igsuon, unsa man kining mga anghel or manulunda kay naamantay picture na daan kung unsa ang anghel tungod kay gasigi man taglantaw og mga salida god no maunang naatay nakatay ingon ana nga panlantaw og naapod na siya sa ilimnon nga sa una gusto kaayo ta mo inom no nga gitumban niya si Satanas ug mauna pud nay ato ang naas atong una-una oh kabalo kaayo mo ana nga ilim nun ba nganu man <laughs> okay um, unsa man kining mga manulunda o mga anghel tulo lang ka mga butang igsuon uh, although lalum pa siya nga uh, topiko tulo lang nga ato ang makatunan karong kabuntagon manulunda o mga anghel una ang mga manulunda o, o, ang mga anghel kay usa ka sulugoon nga espiritu. So espiritu ni ang ilahang being dili ni sila pareho kanato nga adunay physical nga panglawas o physical nga uh, uh sabah, kanang uh, being. In other words, dili ni nato sila makita sa ato ang physical nga mga mata. So kung naa kamoy nakita nga mga anghel sa una uh, pagampo good ug maayo sa Ginoo kung tinuod ba gayud ka tong anghel sa Dios or basin og sa demonyo kay espiritu mampudning mga demonyo no maumao man ni eh sila they were once angels nga gilabog sa Dios palayo sa iyahang presensya So mga anghel apan sila sulugoon naghingon ang Hebreo 1.14, napod siya sa 7, pwede ninyo tanawon, niingon ang 14, dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon, nga gipadala aron sa pag-alagad. Sulugoon sila, unsay ilahang trabaho, mo alagad, alang kanila nga maoy mag magapanunod sa kaluwasan. So kini ang mga trabaho sa mga manulunda. Ilahang uh, sulugoon sila sa Dios nga aron masigurado nga kadtong nagtuong tinuoray kang Ginoong Hesus ug nakadawat sa kaluwasan ni Ginoong Hesus mopadayon dili muundang mo dili malaglag sila maoy mutabang sa mga nagapanunod sa kaluwasan. Nakong kita tinuod nga nagasalig kang ginoong Jesus, o kita nakadawat na sa kaluwasan ni ginoong Jesus, adunay mga manulunda nga pagipadala ang Dios kanato nga mo tabang kanato ilabina kining sa paglahutay nga dili kita mga laglag mutabang kini sila kanato pinaagi sa pagsugo gikan sa sugo sa Dios no mao kana ang ilahang trabaho ikaduha mga igsuon kabahin sa mga anghel sila maoy tig pamatuod sa kabubuton sa Dios nagingon ang Salmo 103 bersikulo uh, 20. Dayigo ninyo si Jehova kamo nga mga manulunda kaniya. So musimba usab kini sila ka sa Dios nga mga gamhanan sa kaligon nga nagtuman sa iyahang pulong. So na nagtuman sa iyang pulong nga na sa tingog sa iyang mga pulong ug na sa mga sugo sa kabubuton sa Dios. So maurigid ni ang ilahang trabaho gikan ang ilahang command dito sa uh, sa Dios nga maoy commander in chief niining mga anghel tigpatuman tigpamatuod sa kabubuton sa Dios ug ikatulo kining mga manulunda ug mga anghel maoy tigpakailap sa himaya sa Dios tigspread sa himaya sa Dios Revelations 5:11 unya mitanaw ako og diha sa libot sa trono o sa mga buhing binuhat o sa mga ansyano, nabati ko ang tingog sa daghang mga manulunda nga ang gidaghanon kapidaan ka mga kapidaan o libo ka mga linibo. Pirting daghana ani nila. Gapalibot sila sa trono o sila na nag-awit, na nagsimba nga ug ikaw makakita ni Ana sama ni Juan. Ikaw mahingang ha gayod Grabe ang Diyos. Grabe kahalang dun ang Diyos. Angay gayud simbahon kay silaman ang tigpakailap sa himaya sa Diyos. Maugayod ni ang main nga trabaho sa mga anghel. Sila, mga binuhat sa Diyos, para suguon sa Diyos, tigpatuman sa iyang kabubuton, o tigpakailap sa iyang himaya sa tibuok kawanangan. Apan, binuhat. Mga igsoon ato akin hinumduman nga si Jesus mas labaw pa sa mga manulunda o unsamang mga hinimo sa langit og sa yuta tungod sa tulo butang. Importante kini nato mahibaluan kung unsa kahalangdon ang Dios kay mutabang kini nato ang ato ang pagsabot kung kinsa si Yesus, mutabang kini kanato sa panahon nga nagkagidlay ang atong panguna-una ang ato ang kinabuhi o ang ato ang spirituhanong bahin sa ato ang kinabuhi tulo kabutang mga igsuon nga gisulti sa Hebrehanon 1 jis hantud sa 14 nga, nga man nga mas labaw pagayod si Jesus ining mga butanga, mga hinimo o kining mga manulunda nga krabigyod kapatsada. Una, nagingon ang pulong sa Diyos sa versikulo 10 nga mas halangdon si Yesus kay siya ang magbubuhat o magsasapnay nga Dios Sa miaging Domingo, klaro kaayo, no? mga igsoon, nga si Jesus, kung mubasa ka sa Hebreo 1, mapamatudan gayud nimo nga siya Dios. Maugyod kini ang usas sa pinakaimportante nga kapitulo nga nagpamatuod kung unsa si Jesus. Dili lang tawo si Jesus, kundi Dios gayud siya. Basaha balik-balik ang Hebreo 1 makasabot ka ni Anang Kamatuuran. Si Jesus maoy magbubuhat ug magsasapnay nga Dios creator and sustainer ni ning kalibutan na niingon ang versicologist ug ikaw Ginoo giingnan niya si Jesus, ug og Ginoo ug ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagtukod sa kalibutan ug ang kalangitan buhat sa imong mga kamot kini siya gikot kini sa magwawali sa Hebreo dito sa Salmo 102 uh, bersikulo 25 sa 27 ug ang manunulat usab sa salmo ang salmista gibasi usab kini niya sa Genesis sa Genesis 11 nga gibuhat sa Dios sa sinugdanan ang kalangitan ug ang kibuok kalibutan apil ni adto si Jesus kung naana ang bag-ong tugon nakasabot na ikaw sa bagong tugon ug mubalik kag basa sa Genesis 1 makita nimo ang kamot sa Dios Amahan sa Dios Anak bisan pa ang Dios Espiritu Santo nga nagalihok didto bisan pa sa Genesis 1 Maunang importante kaayo mga igsuod nga ang ato ang Dios usa siya ka Trinidad. Usa ang ato Dios na sa tulo ka perso personalidad usa diha si Ginoong Hesus nga maoy magbubuhat. Gabuhat sa langit ug sa yuta matud pa sa Hebreo 1 bersikulo 10. Naa siya? siya sa sinugdan pa? Kay man siya sa wala pa si Abraham, didto na ako. I am dili binuhat si Jesus, si Jesus maoy gabuhat sa manulunda ug sa tanang mga binuhat ni ining kalibutana. Maunang dili na bisan sugdan man lang o kumpara si Jesus sa unsamang mga butang niining ining kalibutana, mga igsuon. Dili lamang si Jesus magbubuhat, siya usab magsasapnay or sustainer nagingon ang Hebreo 1:3 kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya in his words iyang gisustain ang iyang kalibutan nga the moment bisag usalang lang ka biyaan ni Jesus ang pagsapnay ni ining kalibutana ug kawanangan mawagtang tangtanan nakadungog na mo anang pagtuo nga o nga the butterfly effect matud pa nila ang butterfly effect kuno kay ingon ani naay usa usaka alibangbang didto sa Africa nganing kapay sa iyahang uh, uh, unsa ni kanang wings pako ang usa ka kapay niya sa si iyahang kapo uh, pako mi resulta kuno og bagyo didto sa Asia no nga gamay lang diri nagkadako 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 hantod na himong bagyo didto sa Asia that is butterfly effect na mga igsuon bisang bisan og ang katong pagkapay sa sa alibangbang ang Dios maoy nagsustain ni adto. Walay mga butang ni ining kalibutan na nga dili kabalo ang Dios ug dili siya maoy uh, gasugod or nagpabuhat or nagtugod, nagtukot, Siya ang ato ang magsasapnay nga niingon usab ang Salmo 135, 6 to 7. Bisan unsa nga ni Jehovah kini iyang gibuhat dito sa langit o dini sa yuta diha sa kadagatan o sa tanang mga kahiladman ang Dios mao'y magbubuhat siya nga nagpasaka sa mga panganod gikan sa mga kinatumyan sa yuta siya nga nagabuhat sa mga kilat alang sa ulan siya nga nagapagula sa hangin gikan sa ilang mga tipiganan siya tanan gabuhat ni ini mga igsuon. Tanan nga nagakahitabo ninhi sa ato ang kalibutan gitugot kana sa Dios. Siyay nagmugna ni anang tanan. Kung nagaingon sila nga ang COVID-19 tungod na kay aksidente dito sa Wuhan nga laboratory dili mga igsuon. Ang Dios mo'y nagtugot ni anak kay naapod siyay kapuslanan na apod kanay padulngan. Mas labaw pa si Yesus sa manulunda o unsamang mga binuhat ni ining kalibutana. Usa sa mga butang nga excited ka ko igsuon inig kahuman ni ining uh, COVID-19 kay kining ato ang paglaag-laag isip pamilya, isip simbahan. Gimingaw ko katong panahon bitaw nga naay baptism nga tibuok banay no sa sa simbahan moy sa dagat unya maglingaw-lingaw ta and at the same time mo experience sa kaanindot sa mga binuhat sa Dios mula ag tag dito sa bukid mula ag sa dagat unya lami gayud kaayo mo simbah tungod sa kahalangdon sa mga binuhat sa pinakahalangdon nga Dios Gimingaw ko ana og maugyud kana ang ako ang bahaton ilabina og naa tay baksin. Salamat sa Ginoo kay daghan mga kaigsuonan nakabaksin na. But there is one thing igsuon nga mas ako a pagayong ginahulat or gusto pagayud nako matagamtaman. Nagingon ang pulong sa Dios sa Salmo 113 5 hantod sa size. Kinsa ba ang sama kang Jehova nga atong Dios nga atua sa kahitasan ang iyang lingkuranan ni padayon si ang salmista nga nagapaubos sa iyang kaugalingon aron sa pagtan-aw sa mga butang nga atua sa langit ug dinhi sa yuta Nadaghan kayo mga butang mga igsuon ni ining kalibutan ug bisan pa og kananaw gatanaw bitaw kag salida kabahin sa mga planeta og sa mga space nga mahingang haka di ba? Grabe ka bay. Grabe ka niining ni ining mga lugar. Kabalo mo unsa ang panlantaw sa Dios ni ining tanan? Niingon ang salmista nga iyahang gipaubos ang iyang kaugalingon Aron lang mo lantaw siya ni ining mga butang nga iyang hinimo. Kay nga naman, kung sa ila lang kahalang na dili pwede nga mo tanaw ang Dios. Kay tungod sa grabi kahalang sa Dios, nagpaubos siya, aron mo tanaw ni ining mga butanga nga para kanato. Murag di na maikakumpara. Pero ang Diyos nagpaubos di ay, imagina na lang kung unsa kapacada kaanindot, kahalang dun ang himaya sa Diyos. Kabalumuon sa akong gihulat, katong panahon nga muadto na kita sa langit, nga dili na kinahanglan ang kahayag sa uh, adlaw, kay ang himaya sa Dios maoy suga nato dito'ng dapita. Kining akong utok nga Kuraot, dili maka-imagine kung unsa ka na kahalang o kaanindot o kapatsada. Ang gahulat man galing taglaag-laag inig kahuman sa COVID-19, hulati nga maabot kita og makakita kita sa kaanindot sa himaya sa Dios. Dili nato makumpara si Jesus, mga igsuon, sa unsamang mga binuhat ni ining kalibutan Halang dun gayod ang ato ang Diyos. Ikaduha mga igsuon, nga nga giingon na to, nga halang dun gayod si Yesus, dili siya makumpara sa mga manulunda o unsamang mga binuhat ni ining kalibutan na, kay siya man ang immortal nga Diyos. Why sinugdan nga Diyos? Ang unsi ug dusi sa Hebreo uno nagaingon, sila mga wagtang kining hinimo kining kalibutan mga wagtang apan ikaw magapabilin silang tanan mga daan madaan sama sa bisti nga gusto gyud nimo uranon tong nagkagisi-gisi diha nga uran mawala gyud na sama sa kupo sila imong pagalukuton ug sila pagausabon apan ikaw mao sa gihapon ug walay pagkatapos ang imong katuigan. Ang tanan ni ining kalibutana mga igsuon, lumalabay lamang. Tanang mga binuhat, lumalabay lamang. Bisan ang mga manulunda, kung muingon ang Dios nga mawala mong tanan, mawala na silang tanan. Ang Dios lamang ang immortal, ang walay katapusan, siya lamang ang halangdon. Nag-ingon ang Roma, Roma 8.21 Kay ang mga kabuhatan, ang creation, ipahigawas ra, unya, gikan sa kaulipnan sa pagkadunot. In other words, ang kalibutan nato nagadunot. Tinuod man, nagakamahal ang yuta. ug magtukod tagbalay, mahal na ang yuta. Apan, kung lantawon nimo kung unsay nagakahitabo sa kalibutan mga dunot tragyud ng tanan walay permanente ni ining kalibutana apan ang Dios aduna siya gahum nga magbuhat usab og bag-oong kalangitan og bag kalibutan nga dili na unya madunot kay kining kalibutana magadunot man gayud apan ang Dios lamang matud pa sa Timoteo 1:17 karon sa hari nga sa kapanahunan nga dili mamatay dili makita ang bugtong nga Dios alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan dili mawala immortal ang Dios gamhanan gayud ang Dios tanang gahum anaa kaniya ug makahatag siya kanato ug immortal ug walay katapusan usab nga kinabuhi na mga igsuon kini nga kamatuuran nga ato ang nasabtan kabahin sa Dios nga siya gamhanan ug siya walay katapusan makatuklod kanato no nga unsaman ang ato kahimtang karong panahuna lumalabay lang kining tanan kung naakay ginalantaw sa imong kaugalingon nga halang dun, or naakay gitanaw nga politiko nga maoy halang dun og importante gayod sa imong kinabuhi, pagbantay gayod ka, kay kanang tanan mga wagtang lamang. O kinipod nga kamatuuran mga igsuon sa mga tinuoray nga sumusunod ni Ginoong Jesus, magtuklod kininato sa pagkamanghinatagon. hinatagon. naman, Mahibaluan man nato nga walay permanente ni ining kalibutana. Unsa mang kabtangan nga imuhang ginagunitan, unsa man kabaga sa imuhang bank account, unsa man kadaghana nga yuta papilis nga imuhang ginagunitan, ginataguan sa imuhang uh, kaban karong mga panahuna, kanang tanan mga igsuon, lumalabay lamang kana. O kung imong mahibaluan nga ang Dios, way katapusan ug siya ang gamahanan siya ang imong ultimate provider. Den sayon na lamang buy kining mga butang nga sa ubang tawo dili nila mabuy-an. Kay ultimately he is our, our Jehovah Jireh. Kung naa ang Dios sa imuhang presensya sa ato ang ang iyang presensya naa sa imuha ug sa akua, then everything is enough Jesus is more than enough for you and me unsa may mga butang na nato ni ining kalibutana kung nakasabot kita kung kinsa ang Dios sayon na lang kana buyan mga igsuon sa pipila ka mga simana nga miagi nagkontak sa ako ang usa sa mga uh, um, mga teachers o staff sa Ebenezer Bible College and Seminary niingon sila nga um, Pastor J na usa ka um, diri nga uh, iyang panglast nga cellphone nga mao iyang gihimo nga online nga class naguba na gyud dili na gyud niya magamit so ga struggle gayud siya kining sa jante uh, hardworking gyud kaayo seryoso gayud sa iyang calling nga mahimong minister sa Dios apan naguba na gyud ang iyang cellphone so um nasubok na, pod ang ako ang kasing-kasing nagpost ko og usa ka paghangyo sa atong mga kaigsuonan usab diri. and I presenting the lord there was one person nga right away pila lang ka mga minuto ang milabay mingun siya nga na ako ako gihatag ang ako ang laptop ihatag na ako ang ako ang laptop para kining atoang estudyante sa Ebenezer Bible College nga dili siya kaila wa siya kabalo og unsay mga ginabuhat aning estudyanteha buluyagun yagon ba ni, o dili o unsa bani siya but regardless of who that person is, I'm going to give my laptop. I believe, my friends, kung kita kaila o nakasabot kung kinsa ang ato ang Diyos, na siya gamhanan, siya walay katapusan, o siya ang ato ang ultimate provider, then everything in this world lumalabay lamang, then it's easy for us to give it's easy for us to give dili na sakit sa atong kasing-kasing kay kabaluman ta nga halang dun si Jesus. Just a couple of uh, days ago or weeks, nakadawat na og picture usaka saka estudyante nga gagunit sa iyang laptop. ug dako kayo ang iyang pahiyom nagapasalamat gayod siya kay karon maka na siya sa online class dito sa Ebenezer Bible College and Seminary. Salamat sa ginoo. And I pray that we would become more like that as we get to know more of who our God is. Halang dun gayud si Jesus, mga igsuon. Walay makakumpara kaniya. Siya ang pinakagamhanan mao nang dili kita malanag sa unsamang pagsulay ni ining kalibutana because he is more than enough. Amen. Ikatulo mga igsuon, nga nganong halang dun man gayud si Yesus sa niining mga butang niining kalibutana kay siya man ang gamhanang agalon nga Dios Di gyud na to ni buyan ang pagka Dios ni ginoong Yesus. Siya ang gamhanang agalon nga Dios Nag-ingon ang versikulo 13. Apan kinsabang manulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ka ng tumbanan sa imong mga tiil. Unsa may pasabot ni ini, ato uh, ako mong dadon sa asa gigikanan ni ining bersikulo nga makita nato sa Salmo Syntesis uno si David ang nagistorya ni ini. So ato kining sabton nga Salmo diha sa panghuna-huna usa ni David Unya ato ang dadon na dayon sa panghuna-una sa magwawali sa Hebr sa Hebruhanon. nag nagingon si David si Jehova miingon sa akong Ginoo Ang Jehova si Yahweh ang ngalan sa Dios si Yahweh nagingon or miingon sa ako ang Adonai My Lord says to my Lord Maorra siya pero lahi lahi ang iyang Hebrew nga pinulungan. Lumingkod ka sa akong tuong kamot hangtod nga ibutang ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Unsa may pasabot? Pasabot ani ni David. Nagistorya si David ug nagampo si David kang Yahweh, kang Jehova. Unya niingon, iyang uh, nakaplagan nga si Jehova niingon sa iyang Ginoo, iyang Adonai unsa maning gino or Adonai or my Lord uh, iyahak iya gisulti ang iyahang posisyon isip hari my king or my god my yahweh says to my position as king to this position as the king Unsaman ang naa ni ining king ining lord usay God, mosulti tano sir bossing No, uh, mauni ang iyang gilantaw sa iyang posisyon, isip hari usa ka halangdon nga posisyon, lord nga posisyon. Niingon siya, o niingon si Jehova, lumingkod ka imuhang posisyon nga pagkahari, mulingkod sa ako ang tuo. Unya uh, sa akong tuong kamot unsa may pasabot ni ana. In other words, ang tanang otoridad sa Dios iyang gihatag niining posisyon nga hari dinhi sa Israel didto gihatag ang gahum ang iyang otoridad kang David kay Haring David unya hangtod nga ibutang ko ang imong mga kaaway sa imuhang tumbanan sa imong tiil in other words ang posisyon sa hari sa Israel usa siya ka Um, daku, dako kayo nga posisyon, dako kayo nga uh, uh, gahum nga bisan ang mga kaaway muhalok sa iyang tiil. Dominion, a total dominion over the land. Kung imuha manggaling kontra, muhalok na imuhang tiil, unsa pa imuhang mga kauban. Uglantawan kininato sa panlantaw, na usa ka bersikulo di ay, nga guapo kayo ang pagkasulti ilabi na kung kinsa gayud kining ultimate nga um, uh, giistoryahan ni ini nga posisyon nga ang Ginoo or my Lord nagingon ang Daniel 7:13 to 14 nakita ko diha sa mga pananawon sa kagabion ug ania karon may usa kami miabot uban sa mga panganod sa langit nga usa nga sama sa anak sa tawo the Son of Man na ay ninaog the Son of Man ug siya miduol kaniya bisan pangadto sa tigulang sa mga adlaw or the Ancient of Days si Son of Man ni sa Ancient of Days that is God that is Jehovah si Yahweh ug ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan ug may gihatag kaniya si Ancient of Days, gihatag niya kang Son of Man ang tanang dominion, himaya o gingharian, aron ang tanang mga katauhan, mga nasod, mga pinulungan, manag-alagad, kaniya, magasimba kaniya, total authority, total power, gihatag sa Dios, Ancient of Days, kay Son of Man. Ugmutan aw kita sa libro sa mga gospel. Ilabina sa Matthew Kapitulo 1. Unsa may gigikanan ni Ginoong Jesus. Kinsaman gagikan si Ginoong Jesus. Gagikan si Jesus sa mga linya sa mga hari. The line of David. Nga si Jesus maoy ultimate Naka uh, uh, fulfillment of Psalm 110. Nga si Yahweh ni ingun kang Adonai, nga tanang kosug, tanang autoridad, tanang gahum gihatag niya kang ginoong Jesus. Unsa may paborito nga tawag ni ginoong Jesus sa iyang kaugalingon, anak sa tao, the Son of Man. Si Jesus mga igsuon naa kaniya ang tanang otoridad, tanang gahum, tanang kusog gihatag sa Dios Amahan kaniya ug tanan niining kalibutana naas iyang tiilan. Ingon ana ang atuang Lord, ang atong agalon, ang atuang master. Kini nga pulong mga Iksuon, kuryos, Lord o agalon. Kung ang tinuod nga Kristohanon mo gamit ani nga pulong Lord Jesus. Wala lang taga ingon-ingon og busing. Sir, nga usahay mura siya og binuang no. Nang musakay ka og motor jeep or sikad usahay mo ka busing. Iyatod ko didto busing. Dili ingon ana ang ato ang panlantaw mga igsuon kung muingon kita Lord Jesus kay ngano man tanang gahum ug otoridad na aman kaniya nga og muduol kita sa Dios ug muingon kita Lord Jesus mangurog ang ato tiil kay tanang otoridad niining ining kalibutan or niining ining kawanangan naa kaniya mahadlok ta mga igsuon Dili na to sa yun lamang ang pagtawag kang Yesus nga Lord ug ang ultimate um, uh, hint nga kita na hadlok gayod sa otoridad ni Ginoong Yesus kay ang pagsubay sa iyang mga mando. Magingon-ingon kita Lord Jesus, Lord Jesus, unya dili mangani tamo sa iyang sugo. Mao na giingon ni Jesus ni atong mga uh, magwawaling magwawali nga mini. You call me Lord, Lord. I do not know you. Get away from me. Dili na to sayun sayunon mga igsuon si Ginoong Jesus kay siya ang pinaka halang dun sa tanan. Mahadlok ta. Biyaan na to ang ato ang mga sala. Mukurugtas sa atong mga tiil kung kita mut sangpit kaniya Lord Jesus mutuman kita sa iyahang mga sugo kay siya man naaman kaniya ang tanang otoridad mga igsuon ato akin hinumduman ang kahalang dun ni Jesus labaw pa sa tanang binuhat tungod kay siya Dios magbubuhat immortal, og labaw sa tanan, Lord over all. Na mga igsuon, kung kita padayon nagatubo sa atong pagkaila kang Ginoong Hesus, makahatag kini nato og kahupay sa panahon nga kita nagkagidlay sa atong kinabuhi. Kainom mo sa panahon nga kanang magsakit bitaw mo katong bata pata, Tinuod man nga mabati na to ang ato ang kainit sa lawas no kasakit sa mga uh, ni sa lawas o masamdan sakit kaayo apan aduna ba kanato ang kahadlok naa ba na kanato ang kabalaka ako sa una sa na disgrace ako dinhi sa ako ang matadapita uh, mata dapita nga murag kiwa na ko mulantaw karon tinuod man ana ang kasakit apan wala ako na balaka o nahadlok kay kailaman ko sa akong amahan kailaman ko sa akong papa o mama, usahay gani, maghandong ko nga may tag magsakit ko. Kay sa panahon nga aduna ko sakit, dito nako mabati, samot ang paghuwap-huwap sa akong mama o sa akong papa. Dito nako mabati ang ilahang gakus nga grabe kainit, mingawun ka. Mangita tas atong mama o papa sa panahon nga magsakita kay nga naman naaman dito ang ato ang comfort, naaman dito ang atong kahupayan sa unsaman nga mga kasakit nga atong gibati. Na mga iksuon, if we know our Lord, our Jesus, we go through the different challenges in life apan dili kita mahadlok o mabalaka kay nga naman na aman ang Diyos. Unsa pakaha ang atong Dios Kung ang ato ang amahan o inahan, makahatag og kahupay ka na to, sa panahon nga naa naakitay sakit. Unsa pakaha ang Dios mga igsoon. Nga sa panahon nga nagkagidlay atong kinabuhi, naa ang iyang presensya. Kay kailaman ta, kabaluman ta, nga naa ang ato ang Diyos. Halang don gayod siya musalig ta mga igsuon, ilabi na karong mga panahon na. ato ang ilhon pagayod kung kinsa ang Dios Ihatag nato ang tanang kinabuhi, kabalaka, kahadlok, kaniya. Atong iduko ang atong mga ulo ug magampo kita. Salamat, Ginoong Dios. Kay dinhi sa imuhang pulong among napamatudan. O nakapaniid kami, O Diyos, sa imuha gayong kahalangdon. dun. Kabalumi, O Diyos, nga ang amuang panghuna-una og amo amuang pangutok, dili gayod maka dawat or maka kaplag kung unsa gayod ka kahalang dun. Apan salamat sa balaang spirito. Kay siya gayod maoy mag-abli sa amuang hunahuna, nga amuang makaplagan o Diyos, bisan sa gamay lang, sa igo lang, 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 ang kahalangdon ni Jesus. Tabangi kami o Diyos, nga samtang kami mag-atubang sa unsamang pagsulay ni ining kalibutana sama sa giagian -ag -gi sa mga hebrohanon ni adtong panahon nga dili kami malanag dili kami ma diskorahi dili kami mopalayok kanimo kundi dili mo paduol na hinuon kami kay amo amang nasabtan o kinsa gayod ang among Ginoong Jesus nga halang dun sa tanan kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Ato ang pakpakan ang ato ang Dios mga eksulto.